much later. Hi guys, good morning. Niabot na jud may ari guys. Init. Kuan may ning abot mga 8:20 bar kay. Grabe ning gikan mi guys sa Lapu-Lapu 4 AM. Niabot mi. Magna 9 na. Kutasan ako. Gigutom na ko halo ang pamati. Sakit ang lubot. Mo kung nabungol sa hangin. Layog biyahe. Yan guys. Ilang lugar diri Yan. Sa barangay Odlot, Bogo Cebu. Grabing layo agyud ang biyahe. Yan. Tara inita. So guys, salamat di ay sa mga nag-subscribe na mo sa mong YouTube channel. So wa pa nag-subscribe guys, palihog kog pa-subscribe. Salamat. So kung dili pud ganahan, okay ra sa dili mi mamugos. Salamat kayo ninyo guys sa support. Calamari.
much later. Og mga sada tayo dito inday. Pero ano ka maagi? Ah. Okay, santissima. Miyabas. Miyabas. Sambak oh. Sino biyabas? Uy. May bunga ng gabiyabasan. Gagmay man. Mura naman is amuha eh. Bukid sa daan yan eh. Oh, medyo. Ano sabi sa mong bukid? Ayo pa be? Dol na? O wala pa? Mo dito kapuyon yang mama oy. Ano mo ito? Ano mo ito? Kapuyon yang mama og ari. Saan ito suba? Ay, di. Udah di kapuyan yang mama muari. Just go. May biyabas. Sorry, I just want to live without you. Ay. Yay. Pwede atos kalsada. Pwede kalsada tayo banu. Ah, ang mao dyan yagaanan, padungat do. Grabe. Isod kayo. Ano sa'y panganad dong ako anbe, dagputanan? Sana kalbaryo. Calvario. Yeah. Layo sa day, no? Maghangos gito siya dahil. Makaniwang yun, diba? Huwag tayo ng bilbilan ni nagtubong. Aray ko, mama. Ay. Mas katmon, ging, no? Liro. Yeah. Sus, mara itong mga tiya nawa ng nuyog ko. Uy! Buwak man daw. Hangak jadi ay. Wait lang. Wala lang be. O isang kay hangat. Nakahungag og ilong. Ay. Hangat ay. Wala ka sada inday. Ako ni. Yangat na siya ay.
Yan, hapit kami guys. Yun. Yan. Hindi, dawata ko ini be. Nakatawang okay. Uy, sila doon. Kado ito sa ubos ngagi ah. Asa ba? Tasa gaday. Upos mo. Digid lalim. Digid lalim tangasan. Ito mo kito boy. Ha? Sakripisyo gid. Sacrifice. Init. Uy, kalo po maligid. Ang problema man ani kanigao. Wala ni gugsong naman pud ani. Sa iyo ni paggugsong. Ang bata mata. Sa giri tarang daan inay. Nagpahuway na. Okay, thank you so much. Whew. Padam ko baka na Much later.